Libutan mga igsuon, sigon sa akong napaambit sa niagi na nakong mga humili, giharian ni dinhi sa yawa. Nya kay giharian man sa yawa ang kalibutan, mas epektibo ang pagtudlo sa yawa kaysa pagpanudlo sa Ginoo. Murabag mas daghan ang madani sa pagtulunan sa yawa kaysa pagtulunan sa Ginoo. Niini karong nanimba, kamurong nanimba dinhi. Kay bao mo kinsa ang tinunan sa yawa nga ni aron ni simba. Kay bao mo gikono lingian na imong tupad. Inakinsa man kang tinunan sa Ginoo o sa yawa. Gikono lingian na. Klaro, kayo kanang wa mulingi sa yawa na. Nga naman, kay matod pa ni Kristo, mailhan mo nga akong mga tinunan, basta maghigugmaay mo. Nya kanang nahigugma, ganahan man kay na mulingi sa iyang higugma. Di para manggani na mulingi, mugakos pagina. Nya kanang wa mulingi, di wa mahigugma. Sige, osbon ako ha. Lingi ako nun na imong tupad. Nga pangutan ing na sige kag higugma. Dito na. Pangutan ba? Klaro kayo. Ang atong giampo karon nga ang ato untang katilingban magmalinawon, way krimen, wa untay mga dagkong problema, nya mauswagon. Usa ra gyud solusyon, maghigugmaay ra gyud ta. Mao na atong iampo ug atong hangyoon ang mga nangapildi sa eleksyon nga mahigugma sa midaog. Unsaon man paghigugma nila sa midaog, unsaon man ilang dawaton na maoy nakadaog. Dili mao na, no? Kay bawo naman mo sa nang hitabo oros tong katilingban. Nya unsa may mahitabo kung kita maghigugmaay. Sa unang pagbasa, sila si San Pablo nahigugma man kaayo sa ilang isig katao, sige silang suroy sabwag sa maong balita ngadto sa tanang tao. Pila gud ni kalugar ang unsa ning ilang gisuroy-suroyan. Wa ni sila magsiging suroy-suroy kay kuan ha, nangumpanya ni sila wa. Ang ila dinhi nagwali sa kalipay nga Diosnon, nagwali sa gingharian sa Dios kay mo may sugo ni Kristo. Isangyaw ang maayong balita nga ang Ginoo naghari na. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, ang Dios mipuyo na tipon sa iyang katawhan. Di ba? Naman tayo gingon na, and the Word, sa to? Awa mo kay ba na? Kana bang angelos ba? And the Word became flesh. Og ang pulong nahimong tao. Mo na siya. Nya kining pulong nga nahimong tao, Ginoo man ni siya, ang iya sang sugo pang Ginoo. Nga naman, kay kanimang kong Ginoo, doon na ni siya lain-laing mga ngan. Memorize ni ninyo ha, kay maghatag ko niya kong trivia sunod, niya akong tagaag tag 100 ang makatubag. Sumo ni ang mga laing ngan sa Ginoo. Sa may, ang Ginoo no, Ginoo man na, Ginoo, Diyos. Ang laing ngan sa Ginoo, love, gugma. Laing ngan sa Ginoo, sa pagyod, truth, kamatuoran. Lain pagyungan sa Ginoo, good, kaayo. Lain pagyod, one ba? Na. Lain pagyod, almighty. Lain pagyod, saan ipangduka naman mo diyan? Hari. Lain pagyod, amahan. Kana, Father.
napagyoy Yahweh, napagyoy sa patong usa El Shaddai, napagyoy Jehovah, naapagyoy Amen. Ana, daghang kanilang mga ngan, pero ang pinakanindot nga ngan sa Ginoo ug mao gyud mo describe sa iya yung pinakanindot nga description, God is love. Nya, love is God. Muna ang sugo sa Ginoo is paghigugma ay kamo. Sige, ikaduhang lingi sa inyong tupad. Ingna ko no, I love you. Sige. Sa Kristan ay, yun mo, lingi na. Nganong ako may inyong tutukan, nga kanamang inyong tupad, maoy ingnang I love you. So, ang pasabot ng I love you, ako, Ginoo, nimo. Di ba? Unya kay ang Ginoo kamatuoran man, muingon ang imong tupad, ako, kamatuoran nimo. Nya kay ang imong gisultihan, ang imong mang bana, unsa may kamatuoran, ako, asawa nimo. Nya kay ang imong kuyog og simba, ang inyong mang silingan, ako, silingan nimo. Nya ang imong kuyog kay ang imong mang kabit, ako, kabit nimo. O nya karon, pag sulti nas kamatuoran, unsa may sunod? Kinahanglan nga atong hatagan og Ginoo. So ang gugma di ay mao ang paghatag og Ginoo sa atong isig katawo. Muna ningon si Kristo, love one another as I love you. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Nya kay ang Ginoo kay holy of holies man na siya. Balaan sa tanang balaan. Og muhigugma ganita nga pinarihas Ginoo, ang una gyung mahitabo atong kuhaon ang tanan nga makapawagtang sa atong kabalaan. Unsa man na? Ang sala. Ang sala ba? Basta naa gani ng gugma, wa gid ng sala. Naa gay ng sala, wa gid nay gugma. Kinsa dinhi ang naay gugma? Tasa ka mo? Very good. Kinsa dinhi ang naay sala? Tasa ka mo? Oh, tanawa, wa lagi mo ka-gets lagi. Niingon ko, basta naagani ng sala, wa na'y gugma. Naagay ng gugma, wa sa ng sala. Di man na magkuyog. Wa tunga-tunga na, di gina magkuyog. Tapos muna ko ha, kinsa dinhi ang dunay sala. Taas sa kamot. Kuya, patinaghanan sadan. Kinsa dinhi ang naay gugma. Ingna, lingian ang nipataas, ina, bakakon ka. Ikaw unya po dir, usaon na malangani, nga makasa man kita, wala na dita, di na dita ka maong muhigugma. Mauna na, ang misyon sa nahigugma, mao ang pagbiya sa sala. Unya kay sakit maning sala, biyaan. Sakit. Way sala nga imong hunungon nga di kasakitan. Sala ba ang pagbuwag sa imong kabit? Naman ang sala ba ang pagpangabit? Sala dili. Sige, kamong nakasuway pangabit o naapay kabit, buwag di ba maghilak gyud ka? Kasuway ko, day kanawa ko kasuway ang hapit ko kasuway. Kaning pare maibog og babae, sala dili. Dili dili pa. Pero makigrelasyon kana sala na siya. Nya kung simba ko gyud ang pare makarelasyon og babae, nya iyang hunongon. Unsa may bation sa pare? Kana gila ko, sakit kay. Nya dili juga gustong masakitan, amingon lang juga secret lang ta. Sige. Ana na siya. Basta ngalan ta, walay sa baay ng anak. Kamong mga asawa, sala ba ang pagpakigbuwag sa bana? Kusga?
Sala, basta kinasal mo, sala gina ang pagpakigbuwag sa bana. Unya ron kung imong nahibawan nga nangabit imong bana, buwagan dili. Ayaw buwag kay sala man. Unya kay di man kamo buwag niya kay sala man, purting sakita. Kay magsige mo siya balik-balik siyang kabit. Pero wa ka kasa, sakit lang. Mao na nga naingon si San Pablo sa unang pagbasa, ilang giingon ba dira? Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan o mga kasakitan aron makasulod kita sa gingharian sa Dios. Moagi gyud kuno ta sa daghang kalisdanan o kasakitan aron ta makaabot, makasulod sa gingharian sa Dios. Sige. Ikaw, kapila naman yung lingi. Ikaupat nga lingi sa inyong tupad. Sige na. Lingi nya sultihi siya ipadulog jutay ina andam kong magantos para nimo. Sige na. Hoy, panglingi na mo diya. Kay ang pagsulti nimo ana nga andam kang magantos para niya, pasabot ana gusto kang muadtog langit pinaagi anang imong tupad. Kamong mga ginikanan, pangadto mog langit pinaagi sa inyong mga anak, antusa ang inyong mga anak. Kamong mga asawa, pangadto mog langit pinaagi sa inyong bana, antusa ang inyong mga bana. Kaya antusunon man gina. Kamong mga bana, pangadto mog langit pinaagi ang inyong mga asawa kay utro sa nang antusunon. Alingog-ngog kay nagtingog. Puol na kay nagnaong. Antusa. Kamong mga parishioners, pangadto mog langit pinaagi sa inyong pag-antos aning inyong pare. Di ba? Palit mog slat, palit yon. Kay maura ginay gamayng pag-antos nga akong ihatag ninyo. Ngato ra bang halin nga slat. Kinahanglan tag 12,000 pero ang atong palitonon gyud 54,000 unta to ka slots sa DOPS. Wa pa man kayo ini antos og palit. Ang atong halin as of yesterday, niabot pa og 4,495 slots. Pero, bato gyud pong pakpakan ang namalit niya. So, antos mong palit. Bisag tagsa lang ka slot kada simana. Oh, nindot na kayo na eh. Ang kanang maong pag-antos, maghatag nagkalipay. At tanawa ng inyong gilingkuran, ang atong salog, ang atong palibot, unsa man ni siya, makalipay o makaguol? Makalipay. Tungod ni sa niantos og palit sa ato mga slots sa una. No? Nya na sa teto koronong kumbinto, napatay tarongonon diha nga atong grounds. Oh, matarong nagmay diha, nya matukod atong kumbinto, kita na mo sa atong perspective sa kumbinto, diri loyo. Kita mo no. O kanya, nya hagui naghatag antusi kutob mga buwan sa Hunyo, tunga-tunga sa Hunyo. Ana, masugdan na nato diha basta mo antos mong palit. Ikahasol sa daning pader, sige baligya ana yang slot, baligya ana. Mun lang gina ato mabati kada nato simba. Mawa ra man basta inyong hotdog palit. aron bawa na unsa pa may akong isulti og mahurot. Nya kay wa pa man mahurot sige jud kog sulti ani. Nya kun inyo ni antoson dako kay ni nga kalipay nga moabot yung kinabuhi. Mao na niingon si Kristo, niingon si San Juan diri sa ikaduhang pagbasa, adunay bag-ong langit o bag-ong yuta nga gihimo sa Ginoo. Nindot kaayo, gagilak-gilak. Kinsa man ang nakasulod didto nga gibag-os Ginoo kadto kunong na naghilak, kadtong na ay mga luha, dunay mga dugo sa ilang sinina, pero pagsud nila didto gipahiran sa Ginoo ang ilang luha, giwagtang ang ilang kasakit, gipaputi ang ilang mga biste nga natumog sa dugo. Nindota na, no? Ano mo nindote? Muna ang bagong langit o bagong yuta. Unya, unsa may mahitabo? Mailhan ta sa katawhan nga kita mga tinunan sa Ginoo, basta maghigugmaay ta sama sa paghigugma sa Ginoo kanato. Nga way sala, anda mo antos,
anda mo paambit alang sa kaayuhan sa tanan. Matud pas atong tubag sa Salmo, daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Dios. Pasabot, ang ato untang mga buhat, ang atong mga pulong muhaom gyud sa gisugo sa atong hari ug atong Dios. Maunay atong paagi sa pagdaig kaniya. Kay kun ba lang magsige ta ingon, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, pero wa jud kay palit-palit og slot. Wa ganahan. Oh. Labi nag magsige ra ka dito pariban sa imong buhok, palit anang bagong nina, bagong cellphone, ana papintal sa imong balay, imong yung nindoton, pamalit anang mga yuta, na di jud ka mo palit dinhi og slot para sa atong simbahan. Ig-abot nas panahon nga pasudlo na kas Ginoo or atubango na kas Ginoo dito sa iyang gingharian, moingon ra gid ang Ginoo nimo, dili ka akong tinun-an. Kay wa nimo bansaya ang gugma. Ug unsa man gid ang gugma, mao ang paghatag ngadto sa uban ug ang pagsakripisyo sa atong kaugalingon. Dili ang pagtagbaw sa kaugalingon unya atong isakripisyo ang uban. So ay nang paggamit anang pulong love me. Love me. Ayaw ana ha? Ang gamita gyud kanunay I love you. Ya, okay naman na. Manindog ta katong mo I love you. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamton sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, hanggitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug buhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios nibuot nga maanaay bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin atua ang tinuod nga kalipay. Busa diha sa mahigugmaong kasing-kasing, moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong simbahan, lukop sa kalibutan, na magpabiling siya sa pagpanimbasog diha sa iyang pagsaksi, sa pag-abot sa gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga sa walay puas mula hutay sa pagpangita sa kaangayan, taliwala sa kagubot, sa gubat ug sa mga pagpanlupig, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang kanatong tanan nga maningkamot kita pagpuyo ni anang gugma sa isig katawo nga gitudlo ni Hesus, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami.
alang sa kapahulayan dayon sa mga kalag sa tanang nangamatay. Ilabi na sa atong gihandom karon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios among amahan, sa dihang gibayaw mo ang imong anak ngadto sa himaya, imong gihatag kanamo ang saad sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.